may hilo-hilo, may buntag, may udto, may hapon yung tanan dira mga bayot. Mao pay pagmata ni si Destina. Pag anhin ako diri sa kusina, ako ang ugangan gagama og kalanon mga bayot. So, tabang-tabang ko galuto na ko diri mga bayot oh. Tawa. Para nanay gym ang ang palaman anak mga bayot. Nanay naluto sa kugangan pero napagod ng uban. Dayon, hiningon ko nga magama ko og syakoy. Lantawan ninyo ako ang giginama mga bayot. Oh, di ba? Syakoy na siya mga bayot. Ako ang ginikanan kaniya to, kay baluman mo gama og kiping, syakoy, puto, bingka, kana mga kalanon sa pangkalag-kalag ba, may kay mo gama nga ako ang mga ginikanan na kaniya to. Tunay ako ang wa na kalimtan nga mga kalanon nga akong nakaon kaniya to, dinhi po na ako gihikay nila. Sumurag luto na gini siya mga bayot. Kay ga, dakaruos na. Ako ugangan galuto mga bayot oh. Gym na siya mga bayot ang palaman. Kanay ako mo'y gabutang ani o kanang chocolate akong gipalaman ani mga bayot. Dahil na overcook ba? Pero kira ra kay ni mga bayot. Pagkaon na ni siya. Kadungong buskaroos. Gym na siya mga bayot. Pakiton ta mo kung saan pagligid-ligid anang kuan ba? Do. Kamor ang ngalan ani nila mga bayot. Ay mo ka tingala nganong wa ko gagwantes kay nahurot akong gwantes og dula-dula ni Karina gihimo niyang balon. Nahinaw man po ko mga bayot niya wa po na hitugkad na ako ang kuko ng kalanon niya ako lagi nang gibrasan pud nang ako ang mga kanuko. Nang okay ra kay na siya mga bayot. Dayon imo na siyang pa-straighton, dayon imo ang libot-libot. Mura na po ka din ha, uga centipede ba? Syakoy na? Maragama na kung tulog ka buok syakoy. So ito na nin po juton diri mga bayot, kaya itong ilulod na diri oh. Sa mahiwagang edibol. Duha-duha ra akong gibutang mga bayot kay mo expand pa man gunaon niya. Kani ding duha mga bayot manang soft kayo siya. Ang gitimpla ni sa akong ugangan, yes, flour, yogurt, milk, soda, o butter o egg mga bayot. Then gi-leave niya og 1 hour kapin man siguro mo nang lami kayo siya kapikapon murag slime. Nagkuha na ko mga bayot ato ning tilawan. Chocolate oh. Chocolate may akong ipalaman ang mga bayot. Ako yung gamaan eh. Lamig yun siya mga bayot. So naman nagyog og luto mga bayot mo na syakoy oh. Then kana mga bayot kanang nakita ninyo anang nasa ilalom ana. Gym mga kuang gi palaman ana. Then kana donut na mga bayot pero ambot nganong wa na siya na porma og donut hinloko man ako pa nang butangan og cream onya. Then kana akong ugangan mo ga kaning tulo akong ugangan mo ga form ana. Then ay mo katingala nganong naa siya puti-puti sa ibabaw kay mo na gibutangan na sa akong ugangan dira og asukal. Dayon ay upat ka buk diri mga bayot mao ni ang ako ang gipalaman ani ang cheese mga bayot. Ganahan mo kaon ang ako ang kagupa ani kay cheese may gibutang. Why lang akong kagupa mga bayot ako ang brother-in-law ako ang kapika sa ilong taos sa ospital kay nagpa-check up ang ako ang kapika sa ilong mga bayot kay wa pa gihapon na ulian ang iyang stiff neck mga bayot hasta iya ang likod sakit man ilakaw so magluto ko diri karon mga bayot og karning
baboy ni ako ning ibutang dinhi sa amo ang landahan, pero gitemplahan na nako na siya og turmeric powder, pepper og asin mga bayot. Ako sa nang imol-humol kay ganina to hinadto ako ang mga kagupa mga alauna siguro to kapin. Dayon murag ingon ako ang nanawag ko sa ako ang kapika sa ilong after 30 minutes kuno mauli na sila. So ako ning itak ang dress sa ilalom karong taud-taud mga bayot. Patsada mong gawas karon mga bayot, okay na isilang sa adlaw nagpakita karong panahon na pero bugnaw kay sa gawas mga bayot. Nantawa ra gud na og gamay ra kaing tawo nyo makita atong pikas kalye na mga bayot. Kana mga tawo na siya dira mga bayot. Mao na din ha ang parkinganan pod. Parkinganan na siya sa mga car anang buildinga. Dira nila i-parking ang ilang car. Then kanang mga gagmay nga makita ninyo anang gagmay kay mga atop-atop mga bayot, mga garage na siya. Pareha ni aning amo ang atbang. Kaning among atbang na na siya oy garage. Ang sa pikas po na po sila garage. Murag feel na kuha nila diri mga bayot. Murag sa usa ka pamilya na ay garage or sa usa ka building baghaan na ay garage kay kasagaraan niyo makita diri kanang gamayng building o gamayng atop-atop mga bayot, mga garage na siya. Dira ipangbutang nila ang mga butang nga dili magamit sa ilaang balay. Ilang gitapok din ha. Ako din yung ipasigaon ning ako ang ginama nga Christmas tree mga bayot. Oh. Daghan na kay bunga nga ko ang Christmas tree mga bayot. Kaniadto ang bunga ani kanirang mga inani, mga heart nga style, mga circle kani mga gold. Karon mga bayot na snow. Oh. Nanay pabulak-bulak si Yorme. Dayon na pagyod oy pa balay-balay ba ka ni dayon sa taas na mga bayot gibutangan na namo nag-star din ha mga bayot. Pasigaon na to na siya mga bayot para mapatsada or mapareha na gyud og kanang Christmas tree ba. Nindot gyud kaayo pasigaon ning Christmas tree kay mura og kuan ba hapsay sa imo ang utok then relax kay sa imong hunahuna ba. So to na nang pasigaon. O diba patsada na basta mabutangan og suga. Then kaning nasa ilalom mga bayot. Ako po na siyang designan dira mga bayot og kanang mga circle ba. Kaning suga pinalit ni sa ako ang mother-in-law atong dito siya sa temi nga siya ipabutang nako sa room. Murag suga sa patrol ba sa car sa mga pulis. Ang tawa ng iyang color. Nya si harot ipod ganahan sa color. Kay dili mora man gunay style sa color mga bayot walay usab-usab ba. Mag-istire gina siya ng kulura nga gapidok-pidok. So ako na din ning gidasok diri sa landahan ning ako ang lutuonon nga recipe karon mga bayot. Then ato ra ning iset ning ilang oven dinhi. Then ato ra ning timean og 30 minutos mga bayot. Mao ni oy nakadadalag patsada og magluto ka dinhi kay limpyo kog kayo imong mga kamutan dili magkauling-uling og di pug ka magkapaso-paso. Kay di naman kasapayan maghaling. Di kurinti manitanan nilang mga gamit dire. Wow. So luto na gini siya mga bayot no angay naning isulod sa amo ang tinae. So diri na ako tapuson akong favorite si karong adlaw mga bayot kay gamata na niya ako ang binhi diri mo pay pagbangon alas 6 na sa gabi. So daghang salamat sa iyong paglantawan. See you tomorrow. Bye-bye.